Padayon nga ginasubay sa Brigada Nunos FM Davao ang kahimtang sa nagpadayon nga ginapatukod nga tulay nga sakop sa Barangay 23C Coastal Road ni Syudad. Diin pinakabagong pagbisita sa Brigada Davao Team kung asa masaksihan nga hapit na kini mahuman. Samtang sa nagpadayon nga konstruksyon, anaa usab ang mga presensya sa mga personahe nga gibutang aron nga magabantay sa seguridad ug kahapsay sa proyekto. Ug dinhi nahinabi sa Brigada Team ang mga personahe sa PSCC nga sila nakatutok sa pagbantay ug ilang gipadayag nga sukad sa ilang pagmonitor sa maong area. Wala na matudpayn matala na mga insidente sa pagpangawat sa mga materyales sama sa barbed wire, kabakalan nga kasagarang target sa mga kawatan kaniadto. Karon, so far karon wala na. Oo. Karon kina naman siguro midiri kayo. Wala na sila nagasaka. Dugang pa nila, namin usab ang mga kalihukan sa kabatanunan nga kasagarang magahimo og kagubot sa Coastal Road ug kini nahimong epektibo sukad sa ilang regular nga pagbantay nga dakong nakatabang aron malikayan ang riot o uban pang isyu. Sa pagkakaron, padayon ang mga constructions o gilauman nga dili madugay magamit na kini sa publiko usa sa dakong kabag-uhan alang sa transportasyon o koneksyon sa syudad. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.